Sa wala pa mahitabo ang coronation night sa Miss Earth 2015, ang Pinay beauty nga si Angelia Ong sa iyang Instagram account nakapost pa og hulagway diin siya nagampo ug nangayo pa og back-to-back win. Ug tuod man natuman ang pag-ampo ni Ong, human kini makoronahan niadtong Sabado, isip 2015 Miss Earth nga mao'y nakapahatag sa Pilipinas og back-to-back victory human sa kadaugan ni Jamie Herrell ni adtong miaging tuig. Mao kini ang unang higayon sud sa 15 ka tuig diin duha ka mga Pinay ang misakmit sa maong titulo. Sa question and answer portion sa maong pageant, si Ong gipangutana kung unsa nga slogan ang iyang himuon sa mosunod 15 ka tuig alang sa Miss Earth. Ang iyang tubag, "We will because we can. I want to let everybody know that all things are possible and all things are feasible if we work together. We will because we can." Ang tubag ni Ong dali usab nga mihakot og mga pagday gikan sa mga netizens. Gideklarang Miss Earth Air si Diana Grogeda gikan sa Australia, Miss Earth Water si Brittany Payne gikan sa Estados Unidos ug Miss Earth Fire si Tiaza Sickert gikan sa Brazil. Ang coronation night gipahigayon sa Marsh Hall sa Vienna, Austria.